ang bilangguan murag bati og ngilad para sa mata sa kalibutan. O gyud, padre. Pero ngano man nga kay wala man sa guta kaamgo nga bisan gawas nun ta, wa ta kaamgo nga usay bilanggo dayta. Yes, tinuod yes. Mother. Mother. Okay. Nga ang tanang mga tao suma sa gipadayag sa kasulatan bilanggo sa sala. Bilanggo sa sala. Amen. Okay. Mao nang anang bahina ang mahal nga birhen nga gihimo sa Ginoo nga sukad pagyod giumol niya gikan siya katigulangan diha pa ni Abraham, no? Hangtod pagyod sa iyang inahan nga sinwakyon og Santa Ana. Mm. Ginahinay mi nag-umol sa Ginoo kani maong panghunahuna og panglantaw og ang mga pangandoy. So mao na nga nahimong gawas nun ang mahal nga birhen sa sala. Natungod kay nagawas nun siya sa sala na mainiton sa kayo siya nigbulig sa grasya sa Ginoo. Sa iyang paghalad sa ugaling nga mahimong inahan ni Jesus ang atong Ginoo, sumunang karon ambit gyud siya sa himaya sa Ginoo. So sa ato pa day padre, do na gyud buhaton ang matag tao. Oh, okay. Mao ta nga mubulig ang tao sa grasya sa Ginoo. Pareba sa mga igsoon katong naminaw mo gabi katong unang Sabado nga si Munmun katong ni share dinhi atong batan-on ni share. Snoybian news pa siya diha na siya sa dalan. Naara siya sa sira, sa kanang sa merkado, sa mga linilya. O niya, kay mga bata niya, kauban, mga nag-rugby, man nag-rugby po siya. Hangtod, nag-syabu na sila. Hangtod nga, nagko na sila. O niyang syabu, expensive man eh. Ang rugby, gamay raman. So, gamay-gamay ratong kawat, ang kinanglan sa rugby. Pero kay, sa syabu, mahal man. O, na-appeal na sila, dili mayong buhat. Dinagko na sa krimen ilang nahimo. So, karon salamat sa Ginoo kay di nakapamalandong bitaw siya. Muna importante magud mamalandong. Kita nga naas gawas, mamalandong tag tinuod ba kita ang gawas nun. Tinuod yun, Andre. Kay basin feeling na to, murag gawas nun kayo ta, kay makabuhat abis akong sa'y atong gusto. Pero ang ingon sa kasulatan, kuno buhat kag daotan, dili ka gawas nun. Tinuod yun, Andre. Ulipon ka sa daotan. So, bilanggo di eka, bisag naakas gawas. Ito. Kaya ulipon sa daotan. Muntong salamat si Munmun, kay baga 17 years old niya, nakaamgo man siya. Yan ingon mo siya, unsa may dungatan sa mong kinabuhi, magsigil, yan ingon ani. Maning kamot para sa bisyo, ni human, hay kayo tungod sa sebo, ana, tungod sa efekto sa bisyo niya, human, himo na pagdungan, manghimo na pagkrimen, kaya ron, magpalayon gyud ba? So nahimong mo na yon bisyo sa sala, bisyo sa kanabang cycle. Pagpakasala ba o pagbuhat og dautan. Ang padayon niya kanunay. So mao to nga nakaingon siya nga di nam ko ganahan ingon ani kanunay akong kinabuhi. Mao nga salamat kay bisan sa kangitnit na sa iyang kinabuhi nakauna na man siya, no? Tingali ka nang ingon bitaw ang pananalutihon nga kung naatas kangitnit ana ta makahandom sa kahayag. Yes. Diha man siya kaamgo nga, Ginoo, sampit ko na himo, tabangi ko. Mga iya man itong isulti. Kanungog ba niya itong mga kaigson? Iya man itong isulti. Tabangi ko kay aron ko maluwas ani. Andam ko, pinagi sa imong kusog, sa imong grasya, nga ubiya sa kong mga dautang binuhatan. Andam ko mabag-os o kinabuhi. Mga ito nga, nausap lang siya kinahinay niya. Mga ito, hangto nakita na mi. So, diligod ako mo instrumento ni anak. Tungod lang to siyang personal nga prayers. Later on ako nahimong instrumento kay open naman siya sa pagtulunan, open naman siya pag-agak. Oh, so naagak na to siya. Munang nahimo na siya atong sa kristan. Niya karoon na siya kibawaan para sa reflex, kibawaan para setso, anak tanan. Daghan na siya kibawaan pangalagad sa mga tao. No? So may gani din, no? Kay wala gi abot sa siya dito sulod sa bilanggoan? Hapit yun kay ang iyang mga kauban ng bilanggo man. Siya may minor sa ilang grupo. So wala dayon siya maili. In fact, nasubo na siya kay mamunta usas sa niyong dansan na kanuna siya ang unsa dengatan sa kong kinabuhi kay daghan mas iyang mga kauban naigo na stokhang ba napatay na no? In fact karong nagbinuta na siya na pa may bago karong bago na matay mga upat na good sa iyang mga barkada kay ang kagrupo mo ay napatay mauna nga no? Nakabag-ugod siya.